So kung selos ang imo makaipon, ako ganahan ko, charot lang. Okay. Dito man ako ma-feel nga ako ang kaipon di ay importante ko sa iyaha. Love ko niya, gwapa kay ko, ana, lami kay ko glawas, lami kong pamanit. Oo, so dito na ako ma-feel nga importante ko sa iyaha. Mao na kiligon ko pag akong uyab magselos sa ako. Mga kiligon ka ana pero akong uyab siloso nga wa sa lugar mairita sad ko. Oo, okay. Una bisa tanan wala taning sulod og kaminyoon o wa ta nag-uyab-uyab or wa ta ning sulod anang butanga nga natay makaipon sa tong kinabuhi nga hiktan pud tag kadina hiktan ta sa liog kay mao pod na point pod or rason sa manag-uyab o sa manag-ipon nga magbulag kay kung sobra ra ka kapinikito kayo sa imong kaipon, sobra ra kay ka-stricto or stricta kay sa imong ka live-in or kaipon or uyab, mao nay rason nga mag-away mo, mao nay rason